mag-isa. Kayang iyang nanay na asalaing nasud nagtrabaho. Video call ra pirmi ang kauban, kay kinahanglan mo sakripisyo para sa pamilya. Every birthday na sa cellphone, greetings raog anak, pasensya na. Ang regalo gikan sa layo, pero ang pinakagusto niya kay yakap sa mama. Lisod gyud kung magkabulag, pero gihimo-tanan para sa ugma. Ang gugma sa ginikanan, bisan layo kusog gihapon. Abroad ang nanay nagkalisod man, pero para gihapon sa pamilya tanan. Bisan layo ang iyang kamot, ang gugma niya pirmi gaabot. Padayon lang ayaw pabalaka, na ay adlaw magkuyog rata. Ang sakripisyo karon nga sakit, mahimong kalipay puhon sa umaabot. Ang amahan nagtrabaho pud sa syudad, double kayo daron lang makaya. Tanan ng anak nag-eskwela ug tarong, kay kabalo siya unsa kabugad ang sakripisyo. Daghang Pilipino karon nagkabulag tungod sa panginabuhi ug kakapusan, pero bisan unsa pa ang distansya, ang pamilya gihapon ng kusog sa kinabuhi. Di man sayo nang mangitag kwarta, labi na kung layo sa pamilya, pero ang paglaum mao'y nagkupot na puhon magtahiyo sa gihapon. Abroad ang nanay, pero naasa dughan ang iyang gugma nga walay sukod kailanman. Bisan lisod og mingaw usahay, ang pamilya gihapon ang inspirasyon sa kinabuhi. Padayon lang, laban lang para sa damgo kaugmaon. Kayang sakripisyo sa ginikanan, dili gyud matumbasan. One love para sa mga OFW na bayani, ug sa mga anak na nagulat sa ilang pag-uli. One love, one love. Sayo pa lang sa buntag nakabiyahe na, helmet ug bag iyang kauban kada adlaw. Traffic sa syudad, init kaayo, pero kinahanglan gid manginabuhi. Delivery dire, pick up dito, usahay wala na'y oras mo kaon pa. Ang cellphone pirmi garing, kay daghan pag-booking nga gihulat. Kapoy ang lawas, pero padayon gihapon, kay naay pamilya nga nagsalig. Bisan delikado, usahay sa dalan, mo padayon para sa kaugmaon. Rider sa kalsada, kusog mo padayon, bisan ulan ug init walay atrasan. Ang kinabuhi murag lisod usahay, pero ang damgo di gyud biyaan. Padayon lang, laban lang, ayaw tugoti nga mawalang paglaum. Kay ang tawo nga kugihan ug matinudanon, maabot ragyod ang giyang panahon. Daghang tao sige lang order, pero wa kabalo sa kakaapoy sa rider. Usahay gamay ra ang tip, pero dako kaayo ang ilang sakripisyo. Naay rider nga estudyante pa, naga-sideline para naay pang tuition. Ang uban pud amahan o ginahan nga gusto
lihok sa adlaw-adlaw nga kinabuhi. Rider sa kalsada, ayaw kaapoy na ay adlaw mo sabrang panahon. Bisan karon puno kalisod ang paningkamot, di gud mausi. Padayon lang, kapit lang, bisan bugat ang responsibilidad. Kayang tao nga nagpakabana, maabot gihapon ang kalipay. Wala parapapam, parapapam, one love, one love, wala parapapam, one love, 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 one love. Para sa mga rider nga kusog mo laban, ingat pirmi sa dalan. Ban, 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 ban. Hey! Yeah. Na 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 na. Whoa, yeah. Maagang gumigising para maghanap buhay, bisan init sa dalan, laban lang gihapon. May vendor sa kanto nga gamay ra kita, pero nagapangadji nga makakaon ng pamilya. Driver sa jeep nga walay pahuway, biyahe buong adlaw maski kulang ang plete. Kabataan daghan pagdamgo, bisan usahay murag lisod na kaayo. Kapoy na usahay ang kinabuhi, pero di pwede nga mohunong dire. Kahit bagsak minsan ang sitwasyon ng Pilipino, padayon lang gihapon, padayon lang, ayaw surrender. Bisan daghang problemang forever, ang tao sa ubos, kusog mo padayon. Maski walay tabang, kahibaw mo laban, padayon lang, kapit lang. May pag-asa pa sa ating bayan, kahit madaming hirap na dinadaanan ng Pilipino, di basta sumusuko kailanman. Na ay inahan nga nagtinda sa merkado, para lang na ay baon ng iyang anak ugma. Amahan nag-overtime kada gabi, ibisan lawas kapoy na trabaho gihapon. Sa balita, puro pangako, pero ang masasigi gihapon ugantos. Pero bisan unsa pa ang mahitabo, magtinabang ay gihapon ng mga tao. Di man perfecto ang Pilipinas, pero naagihapon ang paglaum. Kung magkahiusa ang tanan, mubangon gyud ang atong nasod. Padayon lang, ayaw surrender, kaya pa nato bisan lisod forever. Mga nasa laylayan kusgan kaayo, sila ang tinuod nga bayani sa mundo. Padayon lang, laban gihapon, kahit minsan murag wala na'y panahon. Basta magkaisa ang katawan, mo bangon gihapon ang Pilipinas. One love, para sa masa. One love, padayon lang tata. Hey! Padayon lang. Oh, 999. Oh, oh, ay! Pirmi siyang online kada gabi, pero sa tinuod di kapoy na di ay siya. Dagang followers ug reactions, pero walay makabantay sa iyang kahimtang. Sa balay sige hilo, kay di gusto madugangan problema sa ginikanan. Nag-smile sa picture o videos,
pero sa sulod puno nagkabalaka. Lisod kayo ipakita kung unsa jud di mong gibate, pero bisan bugat ang kinabuhi, naagi hapon chance nga mo bangon ka. Online pero nag-iisa, daghang kaayo tawo pero murag wala. Bisan usay murag kapoy na, padayon lang kay napay paglaum. Mayaw ka adlok mo ang iyong tabang, di kinahanglan ikaw pirmi ang kusgan. Basta buhi pa ang damgo sa dugan, makaya ragi hapon ng tanan. Kabataan karon dali ma-pressure sa standards nga makita sa internet. Sige compare sa kinabuhi sa uban, maunang usay mawala ang confidence. Pero ang tinuod nga kalipay di makita sa likes ug followers. Mas importante gihapon ang pamilya ug mga tawo nga tinuod mo tabang nimo. Hinay-hinay lang kung kapoy na, di malumba ang kinabuhi. Ang importante nagpadayon ka, bisan gamay rangal kang matag adlaw. Online pero nag-iisa, pero di ka nag-inusara. Daghan ta nga naglaban karon sa problema nga gitago lang. Padayon lang ayaw undang ang ulan, di man pirmi kusog. After sa kangit-ngit sa gabi, musubang ihapon ng adlaw. Love, one love para sa mga silent fighter. Padayon lang ta. Ay, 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 ay. Whoa, whoa. Ha! Rapapapapam-pam-pam-pam-pam. Nay estudyante nga walay laptop, cellphone ra gamit para sa modules ug reports. Mangitag signal sa gawas kada gabi, ibisan ulan ug gutom laban di hapon siya. Ang iyang mama naglaba kada adlaw, ang papa construction bisan kulang sweldo. Nagaingon sila anak pag-eskwela, kay maora gyud daw ang paglaum nila. Usahay gusto na mo hunong, kay murag lisod na gyud kaayo. Pero ang danggo di pwede biyaan, kay para pud ni sa pamilya. Cellphone ra ang kadaugan, pero dako kaayo pangandoy sa kinabuhi. Bisan pobre lang ug simple, nagpadayong gihapon ang tod karon. Laban lang ayaw kahadlok, bisan daghang problema sa palibot. Kayang tao nga pugihan ug matinudanon, maabot gihapon ang iyang panahon. Nang iyang panahon, daghan karon sige kumpare sa social media, murag tanan successful. Pero sa tinuod daghan naghilom, naglaban sa problema nga di makita. Na ay delivery rider nga way pahuway, initugulan niyang kauban pirmi, para lang na ay sudan sa lame. Sa bisan law